Consultant na karon sa traffic management sa Talisay City ang kanhi pangu sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team nga si Glenn Antigua. Si Antigua mao gisangunan sa Talisay City Command Center, Traffic Engineering ug ang pag-train sa mga traffic enforcers ug barangay tanod sa Dakbayan. Kaabag siya ni Joy Tumulak, ang head sa City Toda. Subling himuon sa hawanan sa North Reclamation Area sa Mandawi City ang Jesus Reigns o adlaw sa selebrasyon. Dungan kining maong kalihukan sa tanang probinsya sa Pilipinas. Gihan ay na ang tanang preparasyon lakip na ang pagpahugot sa seguridad. Sa petsa 30 kini nga may parada o motorkada dayon sa pagkaalasay sa gabi ang praise and worship activity. Gituki sa laing tigom ang hangyo sa kapulisan ngadto sa Sinulog Foundation nga likayan ang pagpahigayon og mga kalingawan bispera sa dagkong mga kalihukan sa Pista Senior. Gipasabot ni Senior Superintendent Giovanni Maines, OIC City Director sa Cebu City Police Office, nga mas maayong dili mabahin ang atensyon sa kapulisan sa ubang bantayanan. Mangayo na usab og augmentation ang Cebu City Police Office aron moabag sa seguridad sa Fuente Osmeña Oval, dili pahigayon ang kalingawan sugod sa Disyembre 1.